Hi guys, good morning. At tumila mama guys. Wala na agas namang tubig. Dala may galon. Dala no. Ay, nuli ko ni Lola guys. Iso na sa silupin ko. Silupin to, silupin lingo. To, apela na yalang lang. Nabuang ng tubig. Bira may paabot sa tubig guys. Nga kay ni agas ya. Nakasawad rin yung kuan, pagalon. Di ba dito masigon ay kaya Dagmay. Dagmay. Problema gid karon guys, asa mang laba. Sige mo ko sunod-sunod na yun. Ikaw di ka pa kapanudlay sa imong buhok me. Ibilin kaya. Taraan daw kay silupin ang buang mo. Agabuang man lang. Silupin. Bukusan ang silupin me. Schedule sa mga tubig karon guys, pero wala agas. Di ta mangitag tubig na di ta katubig. Way pasaw sa baboy guys. Way ihugas plato. Way ilongag. Ay na ilongag. Kinagpalit na mineral. Pat ni mineral may ilongag na mo. Kanya mong tubig din hinisa. Paringon sa linya ilalilin. Wala ka may agas karon among linya. Atang po na silang tubig guys. Ang mga tao karon nakabisi sa tubig. Kada adlaw na lang yun. Hinay mong pagkain na nila mama di ay. Din niya sa tubig nila ni Papa guys. Niya ganahaan man pagsayo sa flammer. Kaya gatuan man na nila Papa gahapon. Ilang gisubay kong basig may nalokot. Kaya nag-agas man daw dito sa linya. Na siya ibutangan ni Papa na ni og tubo kay aron dili malata ang hose kay na may dagko nga sakyanan na ni mag-agi nang ibutangan siya og tubo. Ang kulitoy manggitikangkang pang mga galon ani ni Rere si Richmond ani guys nagtumba guys. Si Koreana nakaligo na siya pagsayo kaya bitaw guys dito na siya nagkaligo sa naitangkal dito guys sa likod sa balay. Naitangkal dito nagkunog tubig kusog mag-agas dito so nagkaligo na siya. Unya ka ng isa ngano naghinuktok pa man ng isa diha. Wa siya gumana ko. Nini. Ago. Wala na. Noon sa man si Richmond diha nga naghinuktok pa man na. Nagabulhabol pa man na. Nga ka na si Bintoy sayo kaya na siya nagluto guys. Tanaw na to yung giluto. Dinira na sila nangatulog. Nakaluto na dahil si Bintoy og pinakbit guys. Buti! Amot ka na sa pagka-schedule. Daga na ba kaya mo labunon kol? Bulisong. Katong tagduha ka container na may panghatag. Ana day katungkuan ang simising lagi. Kabangasan dito sila Bunong siya kay aber niya Karong-karong kaslagan. na magkuan siya. Wa dia hinay kayo yun. Amo gay dito nga gabi hinay kay Japon. Bilis mo kaya. Schedule biasa mo kay sa langan laro bel to agas. Nawa na ginanon na. Hinay kasang tanan digsaka dadto ra dalan. Bahala na lang ang kabulakan yay. Aga na parong raman. Dili man Kana niya koneksyon na tangki pagkurot sa punos tangki sa pag agas. Muga ni na parong kanin dani amo katangke gikan. Dito bilis sa yabaw. na parong ra lagi dadto sa amo kagabi gani. Hinay. Wala na hinay. Sauri. Oy. Sauri ka na akay makakuan man na oh. Magkana ba ikuan ka na? Oo, makakuan ka na. Dito ra sa pulong nga may plangana dito. Oo. Giling lang sa ni kwaon sa ni mo. Kani, di mawala ni. Asa Ya na? planggana di Di dito ra sound. Agpakaabot man dito. Aga mo dito. Aw. Hinay lang. Basin dili makaabot na niya sa Hinay gid kayo sa linya. Hinay kayong linya lagi. dito mi kang karon. Sa mo mag tanaw dito.
Lagaylay na lang ta pang laba, Joy. Ha? Sapa. Ngayon dito asa dapat lagay dito? Pangasan? Magbalong lang dahil Dito magani ang ayan ni Alan katong nurse gawa po ng laba. Naumi ba nga silong? magbalong lang Dito naglaba gapon nag-live dito. sa kuan o. Sa kasako noon di pang taplak lang dito. Tutada man dito tingin na may tubod. Hmm. Ang pagpangas lang dito kay layo kayo. Supaya boy asap isa. Dili pagsulod gani. Hinay kitang tubig sa line niya. Pero pasalamat gid ta sa ato sa ginay na Mo gani. Wa gid diha. Wa gid diha. Mao gani. Wala gid diha. Di naa. Balay nani ka ko. Nani ato naa. Mao gani. Uban wa gid diha. Kuan dana nang naghunong kay abi niya kusog pa ba kung wa gid ginay na. Ginay gid. Na man si Brian nagsagob. Din sa kuan. Sa? Ha? Nani nay lugar nani nga kusog-kusog kay. Nay lugar nga hinay kaayo na si uban nani nga kusog-kusog. Ang kagahapon Wala dito lang, yuyo kay nga ang amo dani nga hunong na. Ang hindi kay naapag. Kay kana biya kang Kusog ko no dito. Ingon si Lingling. Dito sila nagkaligo. Karon. Nay niya lagi nga Kusog. batang hinay ang tubig. Nay lugar na nga pabor siya, nasa lugar na nga piki. Pero pag kusog tanan ang puno gi kay tubog. Bisan asa na siya pulos gina kusog. Kusog. Kay puno man kay nagdagan ng tubig. Oh. Inana na ang kwan. Dili ag sa bahay dayong uban muna. Mo lagi. Di man gid sila pakabalo sa sitwasyon sa tubig mo na sa bahay sila. mo kadi mo sila kwan. Paminaw. Paminaw. Mo gani. Ang ila maugi. Kita pakasabot man kita nga hinay. Uli na ko. Pakasabot kita nga hinay ang tubig sa linya. Tawag man kung kusog na kay tubig di ba? Napay dapay pusit dinhi nga dili. Alang-alang ang tubig nagdagan di sa tangke puno kay siya. Puno kay siya na kini karon. Di na ra tali dapit. Nadi. May lagani nagkabot ya. Kanang di amo ko sa tangke puntod na kol da. Puntod na. Nagmamang ni medyo ang gumaw ako di aglapas na siya ba. Dako na bitan siya dako na. Anong Sige kuha. sige. Sige. Sige bunlot. Kanang sa ilubong silbi kol. Pahibal eh. Klaro na kay napay anak na dito sa gawas uso pa kay kuan na to. Uli ba ka to di makaha. Anay bata na niya sa gawas. Na laki tong Alvarez. Alvarez. Laki nito. Di ba kanang yuyo ko ana kana ang abroad na siya? So na. Tagoy ni magamit mo na. Yes, salamat. Tapos di na siya. Mao. Ta baboy yo. Tanawa. Diba sakit ng kwan? Panakyuran. Basta katiguang na. Mura. Mo na. Kaya ito nga ni kinakabot sa sinta. Mo lagi. Uban mo nakaabot sa sinta bro. Wala ti kuskos na. Mauman. Ano ka rani? Okay. Oh, kira na maka pamundo pa na. Aman. Baligya ni Janes kay Dig Kaburos. Kaburos. Di kaburos. Naghugo siya da. Dahil mo estimate. Durot sinta. Kung di mangaling mo sinta, kamay lagi kuwang. Si tinta di magbutang ni. Payon pasaka. Asa ka magini. Kay nagtimbang ni sa 60 kilos. Sige mo hibo tayo. Tignan mo lang to siya. Oy na pa. Oh. Pero ang Wala pa'y klaro ang kuha na kaya na pa'y gawa niya ba? Gawas ko nun, klaro. Kung ay magpuli sa ba o ang laki. laki. Wala bang klaro kung hindi Ba? ba? Diba? Kasi Juan Alvarez. Kaya ang hindi ko nanak ko manggalaw. 1 week pa. Basin. Naman sa karang mo. Kana lang. Di mo na bugloy. Kanira mo dalawang pangutang tag dalawang guys kay Dili mo. lami ag kuan sabaw.
Palit ko na pa. Di, si Ruel pa utang. Ay, pautang sa madili di ay. Ngutang tag isda guys. Pautang sa madili di ay. 150. Labas mo pa oh. Makilaw pa. Alam, isugi, agsuro dito sa dubok. Inana gyud ay pagsuroy sa dubok kay di ra bagid dubok kamo kwarta. Duming nga pildi sa kalibo. Dito ako butuan. Kabutuan ka? Ang butol nga nangumpra. Wala, loy. Purot nito. Dili na ako ibilin la mama ha. Purot. Ngutang tag isda guys. Kaya ipasuda na to sa mangipuay. Tududut dot. Nangutang pod si Papa guys. Alam mo siya, 160, 170. Abot na lang buhay. Ha? Abot na rin sa inyo. 160, 170 ang kilos ha. Ha? Dos 20, litsunon. 20 pa yung 30. Mura ba yung nakabrato yan eh. Ruel Padillo, yan eh. Itong Fernandez. Dusay sinta magudang litsunon. Buot ra man ka. Hala? Dusay sinta. Ito, dire. Ito, sus. Asa pa mo, palit na dos ay sinta nga. May dos 20 sa ubod. Nakapili ka pa. Ay na isod si Muy Lupin. Muy nakakuan. Lang! Silupin, pagkuhat lang. Lang ka lang. So, sige mo pagi pabalik-balik. Buo ni mo ang sakit ng tuhod. Kaya sa kaduga man nasasakit sa tuhod. Sa baong uli kang tanlaran, tanawon rin, higup. Oh. Utang guys, utang. Ay, sus. Kasi ay pag si ginamos kay kato yung giginamos na baho. Ramos baboy eh. Kuman niya gitarong pag-asin. Katarong kasi. Sagot. So, lang agib. Pila na to kadlaw di sa rep. Bisa pag pila kadlaw pa sa kay tarungon ni mo asin. Wala ma higup to sa asin. Oh, wato siya na insakto asin. Gamay na nakabutang. Kani guys, ako ning kamera kanang pagkabot sa kadlaw. butangan na sad. Oh, Naman na naman ako tanang-tanawa. Pagdaan mo niya. Pat na kadlaw. pasagdaan man niya pila na kadlaw. Kasin kay Abhong na dua ka kadlaw ang kan-o naman. Imo mo na crown para pag Kuraon yun. ugap lang istaklub ko ya mo na biso mo ihugas ba. Kilom dia pa. Siya ka bawo rin bawo. Kautang tag isda guys. Istoryahe. Tanalan! Ihapit day niya ako. Sudan tas pamahaw guys. Agsulit ka sa rep? Ha? Agsulit ka sa rep? Agoy ginoo ko. Pa, kay dugay ko nakauli. Nya. Unya. Nakauli na ta guys. So naara guys ang atong dala. Nakautang ta guys. So unya na ni nato bayran sa hapon. Utang din ako. Lisod po, asa ko kang kwarta, kumukha kwarta dala. Kaya wasag ko'y kwarta dala. Kaya wasag ko'y kwarta sad. Lisod po. Agpaipo man tadi. Agpaipo man tadi. Bayaran ni nato yung niya. Kaya agpaipo man ka. Kilaw na lang tadi. Natagluto. Nagluwang na ka. Anay bahaw guys. Lungag kog saging. Sialan sa magadto sapa. Kaya magdigamos at ha. Kilaw na to ng uban guys. Ang uban atong butangan nag-itlog unya sa hapon. Di ba labas pa kaayo? Amo tong suki guys. Pautangin na siya. Daw di sa to siya baligya sa isda nga kanang dubok na. Mula sa to ko ganahan nga agsuroy sa isda kay basag mahal yang isda. Pero dili dubok iyang baligya. Kuan na to si Mama Lilin kay kuan to siya. So kana tong isda karon nato ng kilawon na magluwag tag saging. Lami ida ni saging ang atong ikuan. Kay ato sa nibutang sa rep guys kay lungag sa ko sa saging guys. Guys, kaya ito iparis sa kinilaw. Kuha sa tagkaldero guys. Agas na yung tubig guys. Oh, gamot na ako ng agas na. Amo na kakusog sa mong tubig.
Kwaon ni Doy si Lilin guys. Kaya nagtawag si Lilin magpakuha siya. Kaya wala da si Raymond og si Abrel. Si Riri nagdahik. Mga bata na nasa ibabaw na ila mama. Muna ang bahog sa atong baboy guys. Sagulan na itong pids. Luto na siya gahapon ra na ako gilatan. Kuha tagdahon kaya itong ihapin sa kaldero. Naratong kuan guys. Bugtok man siguro ni. Tagon po man. Ato na naitag-ang guys. Ang lang ukuan ang kinilaw guys. Ikuanan niya ulo. Buta lang sa bugan ng baboy ang ulo lang. Ito na apa. Ginamuso na siya guys. Kailan ni kayo ginamuso na. Para yung sibuyas. Kulay luya guys. Ito na guys. Daniel ta magkuan magprito ko gamay kay. May masalan nga kuan kinilaw ra. Hilig ni Alan guys, penereto. Kuan na si Alan sa sapa nagunan na. Luto na niya itong saging guys. Ito na. Ito na huwasan. Dani ra taluto guys, magprito ta gamay kay oil. So nahuman na guys ang atong kinilaw, gibutangan nato na og mangga nga upay bagol. Do sibuyas ra guys nga kuan bombay o nilain lamas. Nakaluto na pud tag pinirito, so ato nang haturan si Alan sa ubos sa sapa. Dito ra pud kumukaon guys. Silang lang kadani. Naluto na pud ang atong saging. So atong gahinan si Alan guys. Ako dito ra pud kumukaon guys. Sapa. Ready na akong dalahon dito sa sapa guys. Do si Rilo na nagkauna. Si Duydoy kay wala pa man nakauli. So ready na nga akong dalahon sa sapa. Ang saging giputos ra na akong silupin. Kani na po'y pinirito bahaw ra na akong gidalang kanon guys. Nara guys, madto na tag sapa, naglapod tayong tag tubig. Adto na ta guys. Kaya gigutom na gito si Alan kaya alas 8:30 na, hapit na alas 9. Nga mag-shortcut rata. Nabali ang sagot. Nanata sa sapa guys. Dito tag. Ali din yata pamaho. Na siya na ipo di ay. Tanah to yang masaka. Dua pa kuno kapunuan yang masaka guys. Brato kayong lubi karon. Duha pa nakapunuan yang nasaka. Ya, mamahaw sa ta. Mupa niyang nasaka oh. Wala pang uban. Mahaling siya guys ha. Kato de oh, wala pa. Tama na to. Picnic mi sa sapa. O dadto sa nay kuan. Kahoy. Ha? Wala pa sa kapangas? Grabe ka igang guys. Ya, hawan rani ah. Ba?
Nawa ko nakadalag baso di ay. Tungab style kinakaroon, tungab. Side. Oh. Kuso. Hindi, pastar tong cellphone guys. Unsa? Luy amangga. Style na nakaroon. Ang gimo na tong luya guys, mangga. Kaya wala may luya. So mamahaw ta ninyo tanan. Tabi po pamahaw. Tabi po pamahaw. Tabi po pamahaw ta. Pamahaw. Lami atong saging kay di pa kay siya guwang. Lami siya pares kinilaw. Buwan na. Hindi man kayo. Mangga. So kay humana man may kamahon ni Alan guys. Mupangas na ko kay mo upload pa ko din mulakaw sa Miniri Luna. Dali unon to among lakaw karon kay basig mabiyaan. Secret lang na among lakaw karon bitaw guys. At nawe adto ni ala lang sa talisayan. Ya. Si Alan to na mo pa na magkaon to na nagsaka na sa lubi. Adto na ko. Napaso na siya dinhi karon ni Duydoy makawli to si Duydoy guys. Kay to pa nagkuha ni Lilin. Na iyo pa man sad makahuman magsaka siya. Ang tubig narada niya akong gibili no. Hangad-hangad siya plano siya nga agbanlag siya dani. Ay nasa Japon banlagan niya. Banlag daw siya guys, gamay. Anang ko na ko na. Trakal. Okay. Nani magkuan. Ipo og dili na balikan. Makabutang sa banlag di na na wala kay na sa banlag. Ikagahapon kung gahapon nag-ipo ni. Okay ra ta kung nasa banlag. Dili man nagkawala guys basta kay nanas banlag. Plano siya nga banlagan niya gamay.
Plano pa na niya guys. Trapal ra, trapal. Ako lang agkakuanan din kay pertigit ka bangilid ang agianan. Agtupong imong suwang. Amo lang yun akong mag-arsa silag lubi. Mag-arsa silag lubi. Muna gid nilas kakapoy. Loy taon kayo. Duy-duy dani. Kaya ha? Magdigyas ka ah. Paingon magit sa pa. Isod paingon sa ibabaw. Bangilid mo guli kay dani guys. Tuktok kayo. Kato ito speakers. Mubo ra. Tuktok dito pero isagbutan to dito. Kanina ni kay taas king tuktok. Pangas na ta guys kay mag-upload sa ta. Pero mag-upload ta pa sa'yo. Hindi upload. May kamutan sa nato niya sa hapon nga mag-upload ta. Kaya na. Kamang-kamang atong kuan. Hapit ng tingkat up sa kuan guys. Earnings. Terus wala mo. Hindi na makita. Hangak. Hangak sa bidala. Nata sa papa guys. Na shortcut rata. Hawa naman dali. Ano ka nag-agi sa hawan. Okay. Wala ni kay. Diretso nas balay. Shortcut na. Bukad-bukad sa datong ilong. Bukad-bukad datong ilong guys. Pa na to na sudlan ang tab kay hinek ang tubig. Nara. Hos. Tapos balay guys. Wala yung motor. Wala pa yung motor. Lang! Lang! Bitaw. Lang! Huwag yun. Nakasarilo na.